butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta ka mo tanan? Oy, niya kita sa unang adlaw sa kung asoy ninyo ha nga kahibulungang mansyon. Kahibulungan yung kay ni. Kaysa di pa ta magsugod sa kahibulungan na to, manginom sa tag Dulpipi Tablia. The best ka na to imnon ang Dulpipi Tablia para na to mga bata maminaw ta. Unya magkinahanglan sa tanga kita mga dagko ko na to imnon mao ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mao na the best kayo. Labi na gyud sa tanan to bugsiunan sa Kabisayan ug Mindanao nga kanunay na mati sa mga programa diri unang radyo unang balita ni Sir Arnold ug ni Ma'am Ken Galinia ug straight to the point ni Atty. Rovil Banyok alas 6 hangtod alas 10 sa buntag unya mga drama na to sugod sakto na ako pasultion ug uban pa mga drama kaladraka sugod sa pa na diyang mga ubang mga drama di ko gwapo tutuki lang tagunin ato mga drama dahil kang Mami Baby dayon nga drama ug tanang mga drama sa hapon unya ini kagabi ang sumbunganan ni Ma'am Aida og ni Sir Benji Tahian unya dayon na sa mga aso ni Kuya Gulyat kini atong pasundaya karon ang kini atong drama karon og sa What's the Style ini kagabi straight to the point ni Atty. Rovil Banyok alas 11 dili si Atty. Bued Algono hangtod na sa atong bag-sign off. So thank you kayo sa tanang mga namati nato karon og sa karang sa tanan nga niya karon nga namati sa tuang kanunay nagamit sa Dulpipi Tablia. Thank you kayo. Salamat kayo. Okay, ug sa tanang mga tao sa diha ni Mayor Nelson Paho diha sa Pilar. Kumusta ka diha Mayor Nelson Paho? Ug sa imong Vice Mayor diha ug sa tanan nimong mga katawhan diha sa Kabisayan ug Mindanao pod nga namati na to. Labi na gyud sa mga bag-o nga mga nibalik sa mga eskwela. Kumusta ko? Kumusta ang inyong bag-ong adlaw sa inyong eskwela ha? Murag aligri ron ninyong kinabuhi kay bag-o pa ang atong klase. Di pa kayo bugat ang atong utok pero inigabot na sa mga tunga-tunga first quarter bugat na atong utok kada kay daghan na kay pagsuon nga mga format nga mga klase na to mga lesson nga isod sa atong utok. Okay? Sa tanan mga namati ha, labi na gyud sa tanang mga estudyante ha, o labi na gyud sa lani Inday Christine Camarillo mga estudyante din na sa Pilar. Sila si Inday Mitch, sila si Clary, si Janelle o si Trixie. Inday Trixie, kumusta mo diha Inday Trixie? Kabo tanan sa tanan mga namati na to diha sa ato ang mga drama. Okay mga bata, magkasama niya kita sa unang adlaw sa ato ang asoy ninyo. Sinuwat ni Ate Mildred, Ate Ingrid Bertodaslo. Unya si Ma'am Martis gyapon ng atong directress adi ang atong spinner, Kuya Joel Bensi Soundman, Mr. Ricky Bangis Gary, recording audio editor ang tigiya sa Iking Bindik and Roof Installations, Kuya Ariel Mangkaw. Okay mga bata, niya ang unang adlaw sa akong aso ninyo ning si Binauna nga naguluhan kay Bulungang Mansyon. Sayaw nga chakiringking ang imong TL mo enekten murag yun moy yay moy sayaw na gani moy sayaw na gani moy murag yun kabaw po ang TL baw na moy ha malakantay sayaw moy ha nindot kayo ha dara moy kani moy bisag wa pa ka mangayo dara moy dawata asa man kini nindot kantay sayaw moy nindot salamat ha salamat ani mo hataga dawata dawata gyud oo alangan nanaygon man ko tagaan ko kwarta na moy kwarta siyempre naygon gani ikaw sad naigon sa daron nga tagaan ka kwarta.
Sige. Open niya mini mo. Naikon ha. Open mi. Uis. Unsi, uis. O sige, umalta. Dien. Ang sana. Tanan na. Ay, di lang ko. Palitan na ito pa ni mong kwarta. Palit pan? Oo. Ay, dili lang. Ako man ay palit og bugas og sudan. Ha? Ngayong ikaw may palit mo kasuksudan? Wa mamay kaon sa amo. Nasakit man ako, mama. Wa naman siya makalaba, wa may kwarta. Sayaw na, nakiring. Ay, may. Ang imong tiil. May, ato na pala ko dito. Kanagot na matang ito. Nagot na tagal. Ito. Gi. Ato ko. Ban ko mo eh. Open ko. Isti. Ha? Unsa isti? Sige, tana. Sayaw nga, kakiring-king. Ang imong tiil mo iniktin. Morag yun. Kabaong puwag siil. Bugtik-tik. Sa kini, mikiring-king. Bugtik-tik. Isa na. Moy at your service, ma'am. Bow. Ako sa si Butyok, ti Urok. O si Tiorok, oy. Masa man na, apelyado na ni mo? Oh, ma'am. Talagsaon sa nang imong apelyado dong da. Abi ba na kog nagbinuang ka lang. Di na binuang mamoy. Ti Urok yun ang mga apelyido. Batian ni mo apelyido, migoy. Ako ganing middle name, ti Ugsok. Tiugsok ka, batian dyan, doy. Pareha man si mong naong. Katawa lagi kami kumoy. Kumoy. Ninditi mo nga kay moy murakag moy unggoy moy wala moy. Ay, unggoy ko no. Mi gumoy. Alaina. Wala unggoy ay. Alaina. Oy, taga diin ba mo, oy? Kuan, dato mamay, dato sa layo, ma'am. Di man gud layo. Naaraman gud dias layo. Layo di ay. Dara. Sige, tuyo ninyo. Nangantaman mo. Nanaygon mi, ma'am. Nanaygon? Oo. Uy, dungo pa, may Pasko taon, oy. Wala pa Pasko, ma'am. Pero naygon lang mi. Para na mi kwarta. Mao ba? Oo, ma'am. Para palit mo kasugsudan sa akong miko moy sprikitek. Unsa? Ma'am. Wa mami kaon, ma'am. Ako ba, ma? Wa man laba. Kay sakit man ako, mama. Luoy ako, mama, ma'am. Luoy kaya, mama. Silbakuta. Kaluoy gutaw ni mo, moy. Pero ikabutyok. Tanaw na ako murag buhong ka mas kaondong. Busok man kay ka. Di, mamoy. Ti Urok nang gani akong tiyan, oh. Kasi agad ninyo, oy. Mas may pagmanod una mo diri sa bay, pakanunta mo. Yes! La. Nida! La. Mati Urok akong tiyan ini. Lipaya butyo ko tambok, ha? Lipaya. Kay magwa kong makaon ninyo. Yay! Lami na imong kaon, ma'am? Siyempre, pakanunta mo lami. Kadiyot, ha? Oo. Dali na, migo mo'y. Lingkod na. Oo. Sige. Okay, lingkod ako. Daari lang ko, daari. Dutas labang ko ang lamesa, oh. Migotyo ko. Tawa. Migotyo ko, no. Di, awi. Bitaw. Migutyok. Dato na sila sa? Oo. Dato kayo. Dato. Yan ang pagkaon. Pangaon na mo. Wow! Kalami! Kani ako. Ops. Ayaw sa amigo. Ha? Ano man? Manggipog naman ni mo akong gamot? Mapre, sa una ta mukaon. Ha? Gutom na kay ko. Butchok, gusto man si Moy. Awa. Pray before you eat. Yes. Yes. Mga dyan na ta, ha? Sige. Mami, pinsan na sila. Baby Cleo. Pinsan na sila, Mami. Ano nakasud mo na sila, Mami? Ako silang gipasod kay naluoy ko. Gigutom ko na sila. Luoy sad way kaon. Ha? Luoy? Katambok, anak niya? Di ba na ko tambok?
Unsa di ka tambok? Hapit na magay na mulugwa imong tiyan sa imong t-shirt. Nay, kita na imong puso do. Spray kitik. Bitaw, nabudlot mo pusod may kutyok. Salbakuta. Sige na. Pangaon na mo, sige na. Awa. Salamat, ma'am. Renata. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Salamat, Lord, sa pagkaon. Thank you, Lord. Thank you, Ma'am. May isa pa yan. Mamiga, ngaon ta na. Amo lang, oy. Di ko mo join ninyo. Shh! Cleo, Aw. not nice na ha? Ew, dirty. No. Oh, sige na, Suko to kaon siya, mo. ma'am. Ay, sus. Ay lang to ninyog tagda. Sige na, padayon mo og kaon. Busugan ako, migot Choco, eh. Busog na kayo na. Bigo, ikaw busog pod ka? Wa ko kasabot sa kong dugab. Klaro adto. Wa ka kasabot. Aw, Desa. Duga banday ka kusog ayos ha? Lamias lang pagkaon mi kumoy Oh. Lami kayo eh. Gipadalhan pag kita daghan kayo nga makaon ni mamo. Kaya ko na ha. Oh. Tagaan ko kung mga igsuon. Okay kayo. Dali. Hunong sa ta. Arita daplin. Ato ni tungaon. Sige, iti. Iti. Dili iti. Arita. Oo. Kumoy. Oh. Katubang anak ni Mamba. Bildita no. Imbiti. Ha? Ano yung biti? Ambot. Lahiwasin mo. Pero muna maldito man. Kay suko man siya nato. Ano siya? Ew. Dirty. Bahu. Aron siya? Sunod lagi na mo si Ma'am Miga. Kuha pa unta. Maldita lang. Sagde lang to siya, oy. Imo niyo. Imo niyo. Apila na usaw. Ana, kini. Imo lang hoton. Salamat ni Kumoy. Malipay gito. Ako mga manghod. Oo. Lipay dito sila. Ako sad mama, lipay sad to. Sige na. Uli na ta. Sige, uli na ta. Ari na ko diri agi ha. Naman diri mo Sige. Ari sa ko dari pikas dalan kay naman amo dari. Sige, bye-bye. Bye-bye. Malipay ka to mama ani ba? Cha chakiring king. Ang imong TL mo inikten mo na John. Kabang puwag TL. Stay, baby! Lala, tawag ko ni mo. Ano? Nang Unong ko. Kini? Kada, God, beer. Ayaw ko Pagka man na ako hatag mama. Gutom man ako mama. Ako'y labot, gutom! Balik na rin! Oy! Balik na rin! Balik na rin! Di yung maroon siya kong may kumoy. Nga naman ka ha? Recorded by X Thunder Gaming. Balik na rin! Balik na rin! Di yung maroon siya kong may kumoy. Nga naman ka ha? Hala, si Muy gitong nagsikit. Akong balikon. Ako pagkaon para ako, mama. Kabad ko na to niya eh. Di pa ko ako yung ingnon nga. Nuno ha, bad na. Nuno. Umuha sa pagkaon nga diliya ha. Nuno, galuoy ka ako, mama. Wala na makaon ako, mama. Yan lang kalit kuha ako pagkaon nala. Luuyay mo, Miko mo yoy. Imo na lang niyo, imo na lang. Imo man na pagkaon para man na imo mga manghod. Isil. Isil. Sige lang. Imo na lang na. Dagan na si mong mama.
Anya, ang imong mga MD. Ha? Ano sa MD? Manghod. Sige lang. Okay ra. Oh, tara. Luhi mo manghod. Luwi mo sa di mong mama. Sige lang. Naaman ako, mama mo, palit pagkaon sa akong mga manghod. Este, migo. Este. Ha? Bastos man na. Este. Unsa man na? Salamat. WS. Unsa man na? Dili na West Philippines Sea, ha? Wais pa yan. Sige, pauli na ka. Kay balik dito ang tao nga nagkuha sa imong pagkaon. Sige. Dali ko ulit amo. Sige, amping ni Kumoy. Anak, boy, mulakaw una ko ha, kay manglabada ako. Ayaw na dahil ka, ma? Pwede na dahil ikaw laba? Arag-arag naman ko, nak. Ikaw, ubo pa gani, Dili pa man pwede mo. Bawal na sa ikaw. Ayaw na sa laba. Yaon saod man nato na kawa man tay kapalit og bugas. Moy lang bahala mo. Trabaho lang moy. Manaykon moy. Kanta moy. Nak, ayaw ha, ayaw. Likay sa mga tao nga daog-daogan. Di na ko makaya nga magtanaw nga bukal-bukalan kas mga tao. Ayaw lang tanaw mo. O saon ba dako nga dili mo tanaw? Di man kubuta, anak. Ug usa pa, sakit kaayo alang dako nga bugal-bugalan ka lang nila, nak. Ato lang ko, layo kanta aron dili ka kita, ma. Kagahi pa ni Mug-uoy. Pagpundo na lang dire. Dili ko kanan pundo, ma, Gusto ko trabaho. Gusto ko na ako hatag ni mo kwarta. Nakasabot ko sa imong tumong anak. Gusto kag mutabang nako. Buotan ka nga pagkaanak. Pero usbo nako na ay mga tao nga way kasing-kasing ang mupasakit nimo. Ug kana mo ay di nako madawat. Nakasabot ka? Ma. Dili gid ako madawat. Nakasabot ka, ha? Maong anhi ka lang. Day, tagpilang kilo sa isda? Tag, 380 lang masa, ma'am. Uy, kamahal ba? Ay, press ko man sa ma'am. Di jud ka magmahay, anak. Sigurado ka ha? Lagi, ma'am. Balik ako diri, ma'am. Kung di ba na press ko, ma'am, namakak ba lang ko. Okay, sige. Tagaay kong usa ka kilo, ana. Nya, apili na lang sa uglamas, ha? Sige, ma'am. Uy, unsa ba nagikagutan sa unahan? Day? Ma'am? Unsa man ang kasaba sa unahan? Murag, aligre man kay sila, diha? Ay, si Moy na, ma'am. Moy? Ilado kay na siya diri, ma'am, uy. Nindot na siya tingog. Mukanta man na siya din kada tindahan, ma'am. Unya, tagaan sa siya og kwarta, aging pahinungoy. Mao ba? Makalingaw? Nindot og tingog? Nay, niduol diri ay. Hello, Ate Marites. Nga dili Marites. Hello, Moy. Aris ako kanta, ha? Pwede? Uy, sige, pwede kayo. Sige, salamat, Ate Marites. Ay, ma'am, dara imong ista, Gilimpyuhan na. Diyan nasap ang lamas, ma'am. Salamat. Niya ang bayad, Kanta na ko, ha? Day, anay nasad na siya mo kanta? Ma'am. Ano ka magdali? Tanawa sa. Malingaw lagi ka, ma'am. Asa ako kantaan niya. Sige. Ala. Kagaling ko nila ako sa pagka. Okay. Dako niya problema. Iyang buhok nga labong, perte ng nipisa, nahadlok siyang maopaw. Pasig mo pangit, iyang hitsura. Nagiso siyag itlog. May tayong pa og dunay lana. Bugal lang sa chilo. Huwag kuwang mo amaw Upik ka tarugan mo na. Kuwan ka. Hoy, kamo ba? Din ako kanta. Kuno mo lingaw, no? Pamahawa mo din oy. Ganong mananaw masad kuno mo?
Bitaw. Pamahawa mo din, mga bugal-bugal lumdag. Bugo, mga salbahis. Sige na, pamahawa mo din, Ay, sukob niya eh. Sabta dyan, ibo kang may bagas. Sabat dihay, raya ka lang da. Maujud. May kayo mo, bugal-bugal sa tao, uy. Wala po mo'y mga talan. Ibo ka. Manas marites, ay. Wala, ibo ka. Iboks niyong mata. Panghilo mo! Uy, Siya to. Kalano gud atong tingugang nasuko og maayo. Kinsa to? Ako, Isa ka. Kinsa ka man? dili na kinahanglan makaila pa mo kung si kinsa ko. Hunungan ang inyong pagbugal-bugal ni Moymoy. Kung dili mo gusto nga dunay daotang mahitabo ka ninyo. Tanawa. Nasuko na lang si ma'am, bugal-bugalon kay mo. Nabuki ka eh. Unsa to? Ayaw pagin paklaro ay. Matar ko ang iso kay katabuki ko iya ka. Labalang pa rin mo yung boy katikling. Tao na eh. Ayaw ba? Bagay. Bagay sila, Loki. Bagay sila, Ikaw yung bagay. nabuhala. Bagay ko laban. Bagay. Lagi nabuhala. Bagay na sila. Wala din yung mga tawahan na. Ayaw mo, bugal-bugal, mamoy. Mauwaw ta. Ako lang bugal-bugal eh. Ayaw lang si ma'am. Luoy man, ma'am. Doon din ka ni ma'am nabuhala mo eh. Ibo ka sa tambok mo eh. Ibo siya. Bagay din mo yun. Tikling ka tambok kaya mo numero 10 ba? Uy, hala! Ano ka na ikaw sa hangin? Sud sa imong tindahan. Ma'am! Adlo ko! Uban ka na ako, Moymoy. Uban na ako. Tana. Boy, anak, kahit ka naman. Kagabi, pagkagwa mauli. Hangtod karon ka puntag daw, hapon ka mauli. Asa ko ba ka sa pagitaa? Suwayan akong pagitas kadalanan. O bakahas kabayan. Wala ko tinautang nahitapos akong anak, Diyos ko. Wala ko ta. Moy! Nakain magka! Moy! Nang Marta! Ay! Moy! Nang Marta! Amigo ko ni Moy nang! Ano nagilakmang ka? Gabi pagwa mauli si Moy dong. Hangtod karon wa pagit siya mauli. Nabalak ka na kay ko niya. Unsa? Da! Nakadungog pa ako nang dito na si Moy sa merkado kahapon. Nya, kalit lang ko na nga may kusog nga hangin nga kilat. Nagkagubot ang mga tao. Unsa? Kinuo ko. Doon kay nahitapos sa akong anak. Recorded by X Thunder Gaming. Da! Nakadungog pa ako nang dito na si Moy sa merkado kahapon. Nya, kalit lang ko na nga may kusog nga hangin nga kilat. Nagkagubot ang mga tao. Unsa? Kinuo ko. Doon kay nahitapos sa akong anak. Aloy! Hain ka nga akong migo no? Spikitik! Wadi siya mauli nang! Wa mo uli! Tanado ko ba ni ko? Atong pangitaon si Migo Moy ni mo. Tay pa. Unsay day nga ni mo dong? Silbakuta! Butyok ko nang! Butyok ti orok! Okay. Andam na ang pamahaw. Ako nang pukawon ang akong my love. Aron nga pangkapamahaw na kami. Moy! Moy, pauli, nanak! May kamay! Asa man ka?
Moy! Kita mo, Moy! Oo. Nagkakita ka sa akong anak? Wala, tinda to yung mga anak, oy! Lagal mo na yung amaw-amaw nga anak, God! Lo, ayaw ingnang amaw-amaw ang akong anak, ha? Sukom yay! Alis kayo, dili amaw-amaw! Nalig gamay! Ha? Ay, oy! Ay, malamay! Malamay pa to! Ha! Buka ka tabukay, ha! Malamay ka ba to? Nang! Dagan nang! Oo. Dol! Hala! Ni Dol siya na to! Dagan! Balik ka ba? Ganti makita ka tabukay, ha! Ay, gulong nang! Kapoy. Dagan! Kay maldito kay to siya! Salbakuta tong dako! Dong, kutas na kaayo. Muhunong mo sa ta. Sprikitek! Hala! Tanya ka nang! Sige, dali! Likod na dali! Dali na ta! Dali tagi na! Hindi na makita, hindi na lapitan nang! Dali! Sige. Laaya, uy. Gibiyaan sa kung lang mama o papa. Sige lang travel. Pero, sige lang. Ginaan naman sa ko din iba. Naana naman ko sila mag-uban-uban ako. Sila sige lakaw nga wali ko na doon. Ginaan naman sa ko mag-stay sa house aron mag-study la. Dang! Ivan! Dang! Makaon na! Yaya, unyara ko mukaon. Oy, dili makana mahimo dong. Abli ni pultahan, be. Di pa lagi ko mukaon. Abli lagi ni pultahan. Uno, ha? Oh. Dos! Nana. Gawas na diha. Mag-breakfast na ka. Wa pa man ko gutuma, Yaya. Ay, dili lagi na pwede. Oy, pagkasadun jud ko nimo si mahag mama, papa. Unsa man, tawagan ako sila? Ayaw. Oo, sige na. Mukaon ako. Aw, lagi. Ang sige na, gawas na diha si mo kwarto. Pahuway sa taduk-utsok kay. Kutas na gyud kaayo. Kidi Kutasag dagan, uy! Ay, gado, basag imo manggilabay og batot og tao. Waman mo to, bay. Si Budlat man to lang, si Budlat. Maldito kay to, eh. Moto siya usa sa mangilabot ni Migo Moy. Iyang bukal-bukalan si Migo Moy na ko. Mao ba di ay? Ha? Nila ka? Kaluoy sa akong anak. May diferensya na gani tao nila pagbuhatan sa ingon. Buutan ba ang akong anak? O dili niya kagustuhan nga maingon siya, anak. Ganong ilamang bugal-bugalan. Luoy, bitaw kay kong Migo Moy. Nang tanin na padahindag pangita sa kong Migo Moy. Charan! Breakfast is ready. Kahumot. Kalami ini, uy. Oh, lami gyud kaayo na, my love. My love? Kinsa my love? Ikaw ang akong my love. Ako? Imo my love? Dili man may love ako, pangan. Ako man moy-moy. Ay, yes. Muy ang imong pangan. Pero, my love ang akong itawag nimo. Ug ikaw, my love usab ang imong itawag nako. Nagkasabot ka ba, my love? My love? Sige. My love. Okay, sige na. Kaon na, my love. Ikaw sad kaon na. Oh, Dongan ta. of course.
Magdungan gyud ta, my love. Dili mahimong dili ta magdungan. Ug gikan karon, mag-uban na kita hangtod sa hangtod. Dili ko motugot nga mawa ka sa akong kiliran. Unsa to? Ngano ka, Ivan? Nakadungog ka, Yaya? Ay, sa unsa ba? Dunay katawang ako sukayo. Gikan sa layo. Layo? Hinay, ngigagod ana imuhang dunggan dong. Makadungog pagkatawa nga gikan sa layo. Oo, lagi, Yaya. Nilanog ang iyang tingog. Tingog siya, girl. Ay, sus! Tungod lanas kagutom ni mo, oy, Ivan. Kaon na. Dili lagi, Yaya. Nalagi ko'y nadungog nga tingog sa babae. Kusog kay iyang katawa. Nya, lanog kayo. Oy, Ivan. Ayaw ko glangana, ha? Sige na. Diwas nagkaon diha. Kay daghan pa kay ko ubuhaton. Manlaba pa ko, manlimpyo pa ko, mamuubo pa ko sa mga tanom. Sige na. Diwas nagkaon. Kay manghugas pa ko sa mga plato. Okay. Moy, anak! Makita na tao, nak! May gamoy! Asa naman ka, oy? Salbakuta! Moy! Nisikiran ni Unong lang! Oh, bitaw. Uy, nangabli sa bintana ang nag-drive dong, Ay! Si Mama na! Ma'am? Ma'am! Oh, Butchok! Nagunsa man mo din, he. Ug nga na bang murag wa man ka mahimutang? Akong migo moy, ma'am! Sprikitek! Nawa? Nawa? Oh, ma'am! Kaniya na kayo maningita niya! Kadiyot, kisa mo na imong kuyo? Iyan ang mama, ma'am! Kadiyot akong tawagon, mama! Nang! Dali, Nang! Doldri! Salbakuta! Unsa dong? Kini, muna si ma'am ang nagpakaon na mo gatong naigon minang. Nga, iya pag-iming tigaan o dagang pagkaon. Mao ba? Salamat kaayo, mama. Uy, tambok! Nye! Kiyawan ako Naali ka diha? Nakuyawan ang tambok! Shh! Cleo, behave ka, ha? Hain man di si Moy manang. Monay ako kikabalakan, ma'am, kay gabi ipang wa mauli si Moy. Hangtod karon wa pa cute mauli. Uy, unsa ko di ay? Dali, sakay mo dire. What? Mami! Imo silang pasakit din sa car? Cleo, shut up. Unsa ka ba? Di ko ganahan mo sakay sila. Smells bad man ang sila, mi. Cleo, last na lang ka, ha? Gusto kang masuko ko? Sige na, sakay na mo. Tabangan tamang pangita ni Moy. Salamat kayo, ma'am. Dali na nang. Manakay na to. Tuno. Kuan, uy, ka na. Manang, sige na. Ayaw ka ikog. Kita'y mangita ni Moy. Sagi ka itong akong nadungog ganina sa katawag ito sa babae. Gikan sa layo niya, lanog kayo. Nang limbawat mga akong balibo. Hero, manok, cry, trabaho. La, Puntag, o to. Nainagkanta. Manok, Asa man ro? hapon. Liliw na ko sa bintana, bi. Iyang asawa, lawihan ng ito ka. Asa mo rin nagkanta-kanta? Sa kaha, Hala! hapla, Nasa atbang. Kanang ba sa atbang? walay, bugapot. Naay lalaki nga nagkanta-kanta. Loko, lagbawat. Asawa pa. Nasa babae, oh. Haming-haming na iya, ha? Dako kayong babae, naghaming-haming. Pero ang lalaki, daot kayo. Labihan ng
Happy kis lang nagkanta-kanta. Recorded by X Thunder Gaming. Hero. Manok, cry, trabaho. Lah, Puntag o Naay nagkanta. Manok. Asa man ron? Hapon. liliw na ko sa bintana, bi. Iyang asawa. Lawihan ng ito ka. Asa mo rin nagkanta-kanta? Oh. Sa kaha. Hala! Hapla. Nasa atbang. Kanang bay sa atbang. Walay. Bugapot. Naay lalaki nga nagkanta-kanta. Loko lagbawat. Asawa pa. Nasa babae, oh. Haming-haming na iya, ha? Dako kayong babae, naghaming-haming. Pero ang lalaki, daot tayo. Happy, kis lang nagkanta-kanta. Tupig pa'y kabayo. Nga Oh. mo, apil sa karira. Lah! Gisiran nila bintana. Wala pinadungog. Hindi na ako sila madungog. Pero, time pa. Karoon lang ko nakakita nga na ay tao des dakong bay. Dako di ka nga bay. Pero may lang mingaw diha. Murag way nagpayo. Kay usara man kasuga ang magsiga. Pero karon na ay babae o lalaki. Happy kay sila. Unya, hayag pagid ang dakong bay. Murag mansyon. Ivan! Si Yaya. Ivan dong! Adli ko be! Nang, malaka ako ha. Mangumbra ko sa merkado. O, dili ka magkiat din ha. Man ako panlimpyo. Nya, basig magkatag sa saning bay, inigbalik na ako ha. Okay, Yaya. Amping. Sige, aris ako. Okay, Yaya. Sige, panlaklis mong kwarto ha. Okay, ya. Bye. Balik bintana, be. Wa na itaw sa dakong bay. Nawa na sila. Moy! Moy! Moy, moy! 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 Ay, magkani siya taon. Uy! Kusga pang inyong tingog. Basinog nara siya sa mga baybay, diha ba? Basinog makadungog siya. Migo Moy! Oh, may matubay. Migo Moy! Moy, moy! Agapoy na ba kayo na? Pakita na ba? Asa man ka? Migo Moy! Kapuya na, oy! Sakit na kaya akong tiil. Asam day mong mikoy. Kapoy sa pangitaan na niya, ay. Uy! Anong ni Kuyog masikila mo? Excuse me. Kamo kay ni sakay sa among car, no? Moy, Pasakay man may isay mong mami. Gipasakay ra mo, pero pag abot na to dining dapita, kamo na lang untay na naog. Kamo ray pangitaan ng imong amigo. Wa unta may labot og pangitaan na niya. Kapoy siglakaw, Unta ka manawag og apil. Unta ka mo uban na mo. Sprikite. Nanaog ba si Mami, be? Moy Moy! O gani unta ka manaog. Bilin ta kasakyanan ninyo. Unya, ako lang usa dito. Hadlok man. Hadlok man day kag ikaw rang usa. Alam pagyaw-yaw diha. Ay, pagbuot og magyaw-yaw ko. Leo, butchok. Nag-away mo? Nay, si Puchok, Mami, ay. Siya po yan ako nauna, ma'am. Nasuko siya. Yan na nasuko man ka, Cleo. Nagbagot-bot siya, ma'am, kay kapoy na ko ng siglakaw. Suko siya nga nung niuban na mo. Ay, Puchok, Yung tapat ban na mo. bigag tabi di ada. Muna, kay niuban man mo nang suko ka. Tapaday. Kay Didi ay, nagbagot-bot gani. Sakit na ni mong tiil, no? Sakit naglakaw. Taka man lang. Puchok, gusto na, ana. Wadi ay. Kami na lang si Butchok ang mupadayog pangita ni Moy-Moy. Balik na lang mo sa inyo, ma'am. Panakay na lang mo sa inyong sakyanan kay luoy na kaayo si Cleo. Maikok na kay ko ninyo.
Mutabang kong pangita ni Moy Moy. Ingon ini na lang nang. Cleo, Butchok, balik na lang mo sa giparkingan nato sa kinan. Bili na lang mo dito. Kami na lang mo'y mo padayon og check sa mga balay-balay aron pagpangita ni Moy Moy. Oh, sige, ma'am. O padanglit o agin sa dinhi sa mga balay-balay, ma'am. Muadto na lang kitag presintos ka pulisan. Mangayo tagtabang dito. Gusto ka nang Marta. Maugin na maayo na itong buhaton. Sige na, Butyok. Cleo, balik na mo sa sakyanan. Sige na. Dollar man diri ang sakinan. Ato na lang may paabuta dito, Cleo. Okay, Mommy. Yes! Shot! Ivan! Butyok! Butyok, my friend! Kumusta? Ivan, my friend! Tambok gapon ko! May kinakita ka din ni sinyong playground! Oh, nagbasketball ko kay kumanlam kong study. Si Yaya, nangumpra pa man sad. Laay manggos bahay god. Tepa, dim di kagikan. Oh, uy, kinsa na nasa mo? Kaling imong kuyog, kinsa na? Si Cleo! Maldita! Hoy, Cleo? maldita. Ikaw may maldito, tambo ka ka. Sprigitik! Ako mang yun! Ikaw na Uy, ayaw mo pag-away, oy. Cleo to mo nga ano? Oh, Cleo. Di anday mo gikan. Nganong kamura mang duha? Naa sila gipangita nga amigo, nawa ko no. Ha? Nawa? Amigo ni mo Butyok? Ivan! Akong amigo Moy Moy! Luoy kayo! Wala mo pa uli sila! Naluoy na ko sa yang mama kay Gul kayo! Sige gilak! Moy katong anak ni Ate Tiri. Oh! Nganong wa man sad siya mo pauli? Moy ba dili anak at titiri? Taka lang ka! Laing Moy ako amigo! Amigo ni mo. Wa man to'y buot, kuwang-kuwang man, mauto. Ha? Cleo! Ayaw mo na ng amigo na ko, ha? Ala! Kaya ni Shakir! Ito! Gikalas na kong bahay. You mean ka ng mansyon? Ivan, my friend! Asa man ka? Hoy! Lo, padung siya sa mansyon! Sundan ako siya! Hoy! Tambok! Ay, kopya eh! Hoy! Ngano ni Shagit ka to siya? My friend! Sa puta! My friend! Ngano ni dali mang kagani din eh! Kado ka ng bayan Hoy! eh! Dako Ay, kayo! kapuya! Ipiyaan ako ninyo ha! Bakit kayo mong duha ha? Hala! Halang mansyon! Ngano di Cleo? Ngano di ay? Ngano di mansyon? Ay, Ngano mansyon? Jerry! Naatoy i-share si mami na ko about that mansion! Ayaw ko na sige English diya! Uwi ni mong libata ka! Bitaw. Ano to? Ako, lipat! Libat bitaw ka! Ikaw, tambok! Shh, hoy! Hilo mo! Ayaw kong biyahe! Someone is crying! Nay, naghilak! Ngano ka? Sudlan ako! No! Ha? Ivan! Ayaw! Ayaw magsod! Ha? Ngano man? Tingnan doon na itabo sa sud. Ayaw, ay banoy! Ay pagsoda sa mansyon! Ngano man lagi? Tingalig, doon na itabo kay naay naghilak. Sudlan ako! Sudlan! Hala! Si Yaya! Ay, ikaw bataan ka! Dili pag-iinan mati ka dili ka mo gawas og ikaw ra! Ano ni gawas man ka? Kung naabot pa ka dili! Ay, pasila na. Ano naman mo dili sa tubangan anang mansyon, ha? Tay pa. Kinsa ni sila? Ako na sila mga friends, Yaya. Anala, sige. Pamauli na mo sa inyo. Kay, pasudlo na rin ako akong alaga, ha? Okay? Sige, pamauli na mo. Isay! Unsa man na? Sige, Ivan! Ari sa mi! Cleo to na! Okay. Sige na, pamauli na mo. Okay, ikaw, Ivan, dali na. Oo, Dali na. Yaya.
Bye, my friend! Bye! Hoy, Ivan, nausa ka pa? Nagsipap mo kagtutok diha sa mansyon. Tana! Okay. Tana. Dili ka mo biya. Dili pwedeng biyaan ko nimo. Uli na ko, amo. Uli na ko, ngita na to ako, mama. Nihilag na to akong mama. Uli na lang ko. Dili lagi pwede. Kasabot ka? My love, ano? Wa ka ba makauyon din Ani ka na lang ko diniuban ako. Dili na ti ka iuli sa inyo. Till death do us part, my love. Dili na ko uli sa amo. Dili na ko kakita sa ako, mama. Recorded by X Thunder Gaming. My love, ano? Wa ka ba makauyon din Ani ka na lang ko diniuban ako. Dili na ti ka iuli sa inyo. Till death do us part, my love. Dili na ko uli sa amo. Dili na ko kakita sa ako, mama. Dinhihayahay kaayo ang imong pagpuyo, di ba? Naidaghang pagkaon. Mansyon ang imong gipuy-an. Way mo away ka nimo dinhi. Way mo daog-daog nimo. Way maghilabot nimo dinhi. Dito sa gawas, dito sa kalibutan sa mga tao, daog-daogon ka lang. Pasakitan ka lang nila. Mga salbahe sila. Ug mao ka na'y dili na ko katugutan nga pasakitan ka nila. Tungod kay mahal ti ka, moy, my love. Dagdil lang. Awayon ko nila mga tao. Basta uban lami ako, mama. Mingaw na ko ako, mama. Luwi kay siya. Siya naman o sa amo. Unya, dili ka ba di ay maluoy na ako, my love? Biyaan ba lang ko ni mo din, Ako na lang usa din, Ang hinungdan nga nun dili ko mo gawas tungod sa mga pagtamay sa mga tao na ako. Mga wa sila'y kasing-kasing sa mga sama ka nato, my love. Managsama kita nga tinamay og dinaog-daog sa katawhan. Katawan og bugal-bugalan lang kita. Pero gano'n may gawas man ka. Ato ka merkado. Di ba? Dito ta kita merkado. Katugan nila naigun ko ila ate Marites. Ya, kalit lang kusog hangin. O kilat. Unya, imo ko gida dinhi. Tungod kay tunay na kahunghong nako. Mapaatuon ko. Kay naa dito ang tao nga akong ikauban sa tibuok na kong kinabuhi. Pero ako'y ideya nga ikaw di ay. Di ba day ko ni mo, love? Moy. Love, oy kay pinangga man ko nimo. Kung mao ka na, mag-unong ta din my love. Dili ka na mo uli sa inyo. Muli lagi ko sa amo! Muli ko! Dili! Dili ko mo sagot! Dili pwede! Dili lagi ka mo uli! Anhi ka na uban ako sa mansyon. Mag-inunungay kita. Mahal ti ka, my love. Dili ko mo sugot kay imo kong biyaan. Suko ka? Siko lagi imo mata. Suko ka nga moy-moy? Oh! Nasuko ko. Kay pugsanon kang mo uli. Hadlo ko. Suko ka. Uli na ko, amo. My love! Asa ka? Balik dire! Suko, mama! Dili pwede! Balik dire! My love! Ayaw ko biya Ayaw ko ko! Moy! Uli na ko, amo! No! Dili ka makagawas din sa mansyon! Dili!
pwede mo gawas din sa Marta. Nalain niya, Tigog. Muna, monster. Pas, kung naugagdan. Pas, moy. Ay, Nabati iya, Tigog. my love! No! Gingnan bituti ka nga yung pagbiya. Nidagan ni noon ka. Nauginoon ka sa taas nga hagdan. Please, magmata. My love. Dili na pwede. Dili ka pwedeng mamatay. Dili! Moy, anak, hain man itaw ka. Diyos ko, maluoy ka. Ibalik itaw ng akong anak. Nang Marta, ay pala may gilak. Say, bakuta. Tingalig masakit ka. Ay, kabalang ka. Na may mga polis o barangay tanon nga may tabang sa pagpangita ni Moy. Di na ko kapugandog. Kay grabing ako kaguulong kabalakas akong anak. Wait taon to'y tarong kabuot doon. Tigalig binuangan taon to. Taon sa akong anak. Kaluoy sa akong anak. Sprigitik! Ha? Anin lang sa ko sa inyo nang. Anong naikuyog din hig? Kanang nakaikuyog ba? Samtang wapa mo ba si Miko Moy? Ayaw na. Salamat na lang. Mangita di mong imong ginikanan. Nya, okay na ka din nga ikaw rang usa. Okay na ko, Dok. Ayaw kabalakad ako. Tabagi lagi noon kung pangita ni Moy, ha? Tabagi sa kong ampo. Sprigitik! Unang Marta! Silpakuta! Magampo ko! Nga makita na si Miko Moy! Seryoso ako sa akong hangyo karon kanimo. Akong hari. Muhi akin ning tawhana. Siya ang tao nga akong ikauban sa tibuok na akong kinabuhi. Dili ba? O man na imong gisaad nako. Nga kung itugyan ko kanimo ang akong kalag. Hatagan ko nimo og tao nga akong mahalon. Og magmahal usab nako. Og ikauban ko sa tibuok na akong kinabuhi. Pues, buhi siya. Karon dayon. Unsa na? Sige na. Tumana na ang akong gihangyo kanimo. Dili ko kana mahimo, Matilda. Unsa? Apan nga no, gitugyan ko na ang akong kalag kanimo, dili ba? Oo! Apan, dunay mawa kanimo, Matilda. Huh? Unsay buti mo ipasabot nga dunay mawa? Nahurot na nimo gamit ang imong tulog ka wish. Ug imo na nadawat ang usa ka wish nga way katapusan kinabuhi. Gawas lamang ug imo kining bakwion ug itugyan mo ni anang tawhana. Oh, unsa? Unsaon mo pagpadayon sa among gugma? Kung adunay mamatay ka na mong duha, dili ka na mahimo. Apan, wa kanay makuha pagikan kanako. No, dili ka na mahimo. Pangita og paagi. Gusto kong mag-uban pa kami sa kumahal. Dili ko gusto mawa siya sa kong kinabuhi. Mawa sa akong tapad. Pangitag paagi. Relax. Kalma lang. Gusto. Ingonin na lang. Buhion ko siya. Apan, ako na ang iyang kalag.
Unsa? No! Oh, dili ka? Sige. Dali raman kung ikaistorya, Matilda. Magilusara ka sa tibok mong kinabuhi. Okay. Sige. Musugot na ko. Dali rasan kung ikasabot, Matilda. Mabuhi ka karundayon. Mabuhi ka karundayon. Nakusog sa kilat. Napun-an na sa kog sakop karong adlaw. Bye, Matilda. Taypa. Ngano pa man di mo mata si Moymoy? Ngano pa man siya bulihok? Wa pa siya mabuhi pagbalik. Kadiyot lang, ayaw na pagbiya. Wa pa mabuhi ang ako, mahal. Wa ka butungan sa atong gikasabukan. Balik! Oh, my love, mahal ko pagmata. Dugay pa ba mahuman ang imong study, Ivan? Dugay pa ni Yaya, oy. Daghan pa ko assignments. Okay, nala, sige. Dihara ko sa soda, ha? Kaya pagawas din sa imong kwarto. Anira gyud ka. Na, gidadaan na tikadaan sa imong snacks. Milk. Aron nga, di ka na mo gawas din, he. Kasabot ba ka, Ivan? Hala, no? What if kung gusto kong mag-CR? Oh, tawag ako. Okay. Okay na ba? Okay, gyud ayon. Sige, diya ka na. Ay. Ngano ka, no? Ngano kang di man ko niya pagawson? Prisuhan ko niya din sa room? Sigam sa travels, mami, daddy, oy. Dugay kayong mauli, do. Hay. Dugay kayo silang mauli. Ang mayo ini, no? Ano sa kako, no? Na! Unsa ron? Tingog ikas gawas. Murag naas layo. Ikalain paminahon. Nang libaw nga akong balibo. Unsa man ron? Nadlo ko. Yaya! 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 Ayaw mo kang gilo! Gilo na! Kini, ami. Ay! Yaya! Namini? Ay, ba't? Uy! Ay, ba't? Nananigawas mo kasi buwang kwarto. Di mag-iinam natin ka nga ayaw paggawas! Kinsa man lang siya, Yaya? Boyfriend ko ni Yaya ni mo. Gwapo, no? Gwapo, tinuda. Ay, nga nang may gawas man ka? Kuan, naayong Yaya. Nakadungog kong tingog. Weird voice. Weird voice? Oh. Recorded by X Thunder Gaming. Ayaw! Gilo! Kini, ami. Ay! Yaya! Namini? Ay, ba't? Uy! Nananigawas mo kasi buwang kwarto. Di mag-iinam natin ka nga ayaw paggawas! Kinsa man lang siya, Yaya? Boyfriend ko ni Yaya ni mo. Gwapo, no? Gwapo, tinuda. Ay, nga nang may gawas man ka? Kuan, naayong Yaya. Nakadungog kong tingog. Weird voice. Weird voice? Oh. Ingon ana imong naruog? Kung sa pahot ko na anak, uy! Tulog na
Ibon pagkisabutan. Yaya, lalo ko. Lain kang tingog. Adi, ang una-una rato mo, Ivan. Oy, may pamatuog na ka. Okay, unang sa imong pag-study. Tana-tana sa ka nagbalik sa imong kwarto. Dali na. Lahat ka sa imong kwarto. Kang, ayaw pagdugay ha. Ningaw, maya tayong kunin mo. Gara-gara, gaday. Katawag na. Pauna na ako ang suga, ha? Kini na lang nightlight ang akong pasigaon. Okay, Yaya. Okay. Nya human, pray before you sleep. Good night. Good night, Yaya. Unsa gyud atong ako madungo ganina no? Pero ano man sa kang weird voice? Di ka tugikan. Bigan ni akong iniwang gawas. Basin naari tao nga nagjuk-juk. Hindi mang palibot sa gawas. Ang mansyon sa atman nilihok. Murag na mata na buwag. Buwag kolor. Nangyamata ko mag-ibo. Kalain sa kong nakita. Ang siya man to. Nangyilihok man naman siya. Ang laay tuwag mata ang mansyon. Nagbukot ko sa abol. Hindi na kumutanaw. Ipilong na ko kumata. Kahadlok. Niliyok ang mansyon. Ano kini? Dili. Ang siya dili. Nagtuya-tuya. Ang karpet. Ang karpet sa may entrance sa pultahan. Niliyok sa kini. Ang pultahan niliyok. Murag doon ay kinabuhi kini mansyon. Ano kini? Kinsa ka? Kinsa ka na tiyog? Ako kini Matilda. Ikaw ba kini? Ako kini. Sa ato pa. Buhi ka, my love. Buhi ka. Salamat ka, buhi ka. Salamat ka, ako ni Mabiyae. Hain ka, my love. Pakita na ko. Nasuko ka ba, my love? Nasuko ka ba? Sobra. Ikaw ang hinungdan nga to nga naingon ko ni ini. Ikaw! To sa imong kakong naingon ini ang akong kahintang nahimo kong demonyo! Tungod ni mo! No! Dili ka na tinuod. Dili ka demonyo, my love! Dili! Ibalik niya ako nimo sa usa ka demonyo. Mahilo sa imong kakong. Sama nimo. Usa ka demonyo! Dili! Dili ko sa ka demonyo! Demonyo ka? Nagsama na kitang demonyo. No! Dili! Igo na, my love. Gusto na. Ayaw nagkasuko. Dili di akong kagustuhan. Dili mo kining kagustuhan! Matay ka ko, Butcho. Kung dili makita si Boy. Silbakuta! Ang mga pulis sobrang ligtalad ng marka o sige magkiti si Moy. Kasi ba yatong buhaton ini ng Butcho?
Di ka ko mahibutang. Nita, ay wala ka. Huwag mo nang mga pulis suprangitan at pagpangitan niya lang. Ikaw, anin lang ka na nga, anin lang ka. Ay, paglakaw ha. Anin lang paabot at balita ba, hininig ko moy. Salamat ka ayo, tugbatsok. Ang pangita sa akong gumi mo eh. Pasin pa din. Makita na ko siya din sa kasada. Ay mo doon. Imo sa taga. Ay mo sa. Ya. Indot ni kami tambay lah. Inyong taribig, ginagawa sa pinuda, di ba? Ito na ang tao nga pagay-pagalan kayo ni Gumay mo eh. Naginan sila desto kayo sa mansyon. Ay! Ano ko silang doon? Doon! Ako! Kitan ko. Daragan! Ako? Siyempre ikaw! Sabi na yung tambo. Dahil ang tolo mo. Dorman, belay. Sige. Doon! Ano man? Doon! Yan tagay. Tagay? Di ko. Ay, Di ko. Di man kamoy naman na. Makahubog man na. balibara. Balibara. Hindi ba ko gustong balibara? Gila. Lagi ko. Tidak, ayaw sa magkaparte ba ni mo? Gila. Hindi ko. Ay, magiging Puta. Gila! Ayaw na pa yung mga amigo. Uy! Namin nagpakahiro. Relax to eh. Ikaw, pinapiluli. Naman! Hindi nang mo inom. Kamu lang kay mga baan mo. Buat me! Buat kuno ta tola. Buat kuno ta, ha? Buat ka na. Ayaw, Bibira. Lami! Ayman! Uy! Ang babaeng debuhala mo dyan eh. Dire, apil. Apil na mo ang namin siya. Magtagay mo nila. Madam, debuhala. Gwanta-hula ka mo. Huwag ka mo'y mga respeto! Ni apa ka mo sa kuntukahan nag-inom? Pabakawa mo din eh! Ayaw ninyo pasipatin ang atong mahal! Wala, mahal. Si mahal. Nayabag man tamuga. Nayabag rin tamuga. Alam doon kini akong palibot. Mahal ko kini. Giampingan ko kini. Busa ayaw ninyo pasipatin. Dili mo gustong tunay na utang mahitabo kaninyo! Katawan! Tol! Bilatol! Pagpilo na ito niling ato lingaw-lingaw. Pasayaw na ito niling katutubagan. Gida. Unang lumala! Ayaw yung sa hirap di! Ayaw yung siya diya ha! Ang pangis mo! Dire! Diliw ko man yun! Abis sa'yo pa! Pahingo siya pa dyan! Bubutyok! Nakakita ka sa kung nakita! Ayman! Kayo! Kapilo ka tong! Ano nagkakahalan? Nagalang ko sa butyok! Tingaling! Kapilot ang soyo sa mansyon! Aspas! Huwag kang Ayman! Kudas na kayo!
doon katao sa mansyon. Nagkalayo niya kong dila. Tinood na Chip, tinood na tuon na lang namo. Tuonin mo magkag. At tuonin niyo, nandito Chip alin mo mo to. Say, bakuta. Kasi napapilit itong akong ni Kumaymoy. Gisuyo po to dito. Dugay nga biya mong pangita sa iyang ni Kumaymoy. Pero huwag niya makita Chip, di ba? Masig po ano to Chip? Tinuon nga mo nakita rin to. Ako yan, dugay na ko nakamantay nga. Dunay kahibulong nga may mansyon. Di na ko nakita. Maliyok ang mansyon Chip. O naay mata. Hasang boyfriend sa kong yaya. Huwag na magpakita niya. Masilong nasa dito. Ay, ginig yung mga bata. Kagusay na suod sa iyong butok. Kamu ba mga bataong garon? Tuod sa iyong pagkasayantes. Kagusay lagi masuod sa iyong butok. Tungod na ba sa inyong tanaw kuha na cellphone? Computer, sigdodua. Mga resultar mo. Tuway mo, Chef. Huwag mo may mamakat. Wala yan eh. Tinood lagi ang mag-isulti. Tinood eh. Ay, bunga na lagi ng mansuna. Vegetik. Ay, kinig yung mga bata. Spiwan garing. Palihog kong huli ang mga bata sila. Yato na sila magginikaran. Sige na. Mga bata, dali mo. Iato na mo sa inyo. Burbida gininyo eh. Tuwi daw niya. Tuwi, Chip. Ano naman di ba mamatol? Ay, kinig yung mga bata karon. Ay, taspilan. Siguro sa masuod sila una-una. Ay, sige magtanaw-tanaw rin cellphone. Good. Ay. Uy. Kalalog sa moktingo. Malipay nagbulang ang butan na bata hinalibin ang Okay mga bata makasama na tapos ang akong sumpay ang tapos akong aso ninyo ni simunahon nga naguluhan kay bulungan ang mansyon di nilang sa mga aso ni Kuya Gulat kinitran sinuwat ni Ate Ingrid Vertugaso niya ang atong director si Ate Martis Parbal mo rin sa atong spinner Kuya Joel Vinci Manager sa BN Aqua ni Pare Bini Hong Bandang o atong sa ba ni Sir Ricky Bangis gani recording audio editor tagya si King Binding and Rock Installation Sir Ariel Mangkao. Okay, kinitaran, salit na po sa Areme.